Ayong buntag ninyong tanan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo karon sumpay sa Ebanghelyo last Sunday. Kung sa may Ebanghelyo last Sunday, ang Ebanghelyo kabahin sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Ginamit ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Mga igsuon, ang setting last Sunday, usa to ka dapit nga mingaw. Usa to ka dapit nga awaaw. Na si Jesus na ang mga tinun-an ug ang daghan kay mga tao. Apan karon ang setting naa sa tubig. Ang mga tinun-an naa sa sakayan. Si Jesus miagpas kanila. Ang starring mga igsuon o ang mga tao nga na-involved niining Ebanghelyo karon mao ang Ginoo, si Jesus, si Simon Pedro in particular ug ang mga tinun-an. Mga igsuon, dunay tulo ka mga importanteng hitabo niining Ebanghelyo karon nga angay natong pamalandungan. Una sa nga tanan, tataw o klaro kaayo nga ang mga tinun-an nangahadlok. Nangahadlok sila. Sa unsa kaha nga hinungdan? Unsa kahay ilang gikahadlukan? Mga igsuon, kung atong hibaw-an, dili pa lang dugay ang mga tinun-an nakasaksi sa milagro nga gibuhat ni Jesus. Dili pa lang dugay mga igsuon nakadungog sila sa pulong ni Jesus. Dili pa lang dugay mga igsuon nakakita sila ug nakabati ug unsa kaayo ang Ginoo. Apan, sad to say, dali kayong nalimot ang mga tinun-an. Murago ni kita sa mga igsuon, bisag nag-ampo na ta, bisag nisimba na ta, bisag gitagaan tas Ginoo sa atong gikinahanglan, dali kay tang malimot. Ilabi na kung naatas kabalaka ug naata diha sa kahadlok. Mga igsuon, angay nga atong hibaw-an nga ang Ginoo wala baya gyud mubiya sa mga tinun-an. Human nakakaon ang 5,000 ka mga tao, ang Ginoo mi-decide siya, mingon siya sa iyang mga tinun-an, lakaw mo, pag-una mo nga tos pikas daplin, kay magpabilin ko dinhi, musaka kos bungtod aron sa pag-ampo. Wa sila biyai mga igsuon, gipauna lang sila sa mga tao, gipapauli. Apan, niapas ang Ginoo kanila. Mga igsuon, gingon, nga duna kuno'y kusog kayo nga subasko, kusog kayo nga hangin, dunay storm niadtong panahuna. Ug ang mga tinun-an nangahadlok, nangalisang pag-ayo. Ug gani tungod sa ilang kalisang, tungod sa ilang kahadlok, wa sila makaila sa Ginoo. Usahay baya mga igsuon, kung maglabi kadako ang atong kalisang ug atong kahadlok, di nata kabantay, di nata kakita sa presensya sa Ginoo. Usahay para nato murag mas dako pa hino ng problema kaysa gugma sa Dios alang kanato.
Mga igsuon, the storm was there to test them. Gisuwayan sila sa Ginoo, usa kato kapag sulay alang kanila. Mao nga, ikaduha mga igsuon, ang Ginoo mao'y mipaila sa iyang kaugalingon, bisan sila nangahadlok, mingon ang Ginoo, ayaw kamo kahadlok, kay ako kini. It is I. Do not be afraid. Mga igsuon, when you are in fear, the best possible way to do is for you to stay where you are. Kung naatay kahadlok, ang atong buhaton, kung asa tadapita, at turagita kutob. Apan, ang nakanindot ni Simon Pedro, pagkadungog niya sa tingog sa Ginoo, mingon siya, Ginoo, kung tinuod nga ikaw kana, sugo ako sa pag-anha kanimo. Mga igsuon, ang Ginoo midapit kang Pedro. Mingon ang Ginoo, dali nga ri. Kana bitang kun ang Ginoo may mag-invite na to. Kanang kun ang Ginoo may mingon, dali nga ri. Makabati ta og security and assurance. Kung ang atong focus ang Ginoo mga igsuon, sama kang Pedro sa dihang mikawa siya gikan sa sakayan, ang iyang focus mauman ang Ginoo sa Jesus. Unsay nahitabo niya, nakalakaw siya ibabaw sa tubig. Apan sa dihang na out of focus si Simon Pedro, instead nga ang iyang tanawon, ang iyang mga mata at tumupunting mo sentro sa Ginoo, ang iyang atensyon naa naman hinuon ngadto sa dako nga bawd ug ngadto sa kusog nga hangin. Hinungdan, hinay-hinay siyang naunlod. Mga igsuon, magpalabi ganita sa atong kabalaka, magpalabi ganita sa atong kahadlok, hinay-hinay gyutang maunlod. Hinay-hinay kita mga igsuon, mawa sa dalan nga atong gisubay. Ma-out of focus ganita mga igsuon, mas alang nato, mas bugat o mas dako ang problema kaysa grasa sa Ginoo. That will be the time mga igsuon nga mosamot gyud kalisod ang atong kinabuhi. Ang nakanindot nining maong tinun-an si Pedro, pagkaalinggat niya nga hinay-hinay sang naunlod mga igsuon, siya mismo ang mitawag sa Ginoo sa pagingon, Ginoo, luwasa ako. The point is, do not be afraid, crying for God's help. Sangpit, pagampo, duula ang Ginoo. Dili man sa pag-unsa mga igsuon, usahay unya naman ta magampo sa Ginoo kung naa natay dakong problema. Usahay unya ra ta moduol sa Ginoo kung dili na nato kaya. Unya na ta mo sangpit niya kung simbako magkasakit-sakit na ta. Unya na ta mo ampo niya, umuduol niya kung tiguang na ang tao. Apan kung sa batan-on pa, wa una maguna-huna ug unsay Ginoo sa kinabuhi niya. Mga igsuon, ningon ang Ginoo, ayaw mo kahadlok kay ako kini. Aside from this pandemic, aside ni ining COVID,
What am I afraid of? Unsa may inyong gikahadlukan? Aside ni ining sakit sa COVID, unsa pa kahay atong gikahadlukan? Unsa man gyud atong gikabalakan nga usahay para nato maguna nga atong kahadlok, maguna nga atong kabalaka, dili na hinunta makabantay sa buhing presensya sa Ginoo. Doon ako no'y uban, mahadlok, muanhi og simbahan. Apan dili mahadlok, muadto og dagkong tindahan. Mahadlok mo simba. Mahadlok mo simba, di lang ko mo simba padre, kay basi unyag makakuha kog COVID. Mahadlok mo simba, pero makaadtog Ayala og SM. Mga igsuon, ang Ginoo mipasalig man sa pagingon, it is I, do not be afraid. Ako kini, dili ka angay nga mahadlok. Ang Ebanghelyo karon mga igsuon, nagpasalig kanato nga kita dili angayan nga mahadlok. Dili kita angayan nga mahadlok sa mga pagsulay ug unos sa kinabuhi. Kamong mga minyo, dili ko motuog wa gyud suway ang inyong relasyon. Kamo nga mga nag-eskwela sa panahon nga normal pa ang tanan, wa pa ni mauso ning mga online, ayaw kog igna walay kalisdanan o pagsuway sa inyong pagtuon. Kamo nga nagnegosyo, ilabi na gyud niining panahon na nga daghan ang way trabaho, ayaw kog igna dili ni kabahin sa atong pagsuway. Ang atong pagtuo sa Ginoo will always be tested by circumstances over which we have no control. Ang atong pagtuo sa Ginoo, usahay suwayan gyud ni siya sa mga higayon nga di gyud nato mapugngan. Anaa kanunay ang pagsulay. Karon ang Ginoo nagdapit kanato nga kita sa kanunay magmalig-on. Ang Ginoo sa kanunay nagdapit kanato nga unta kita magmadasigon. Ang Ginoo sa kanunay nagdapit kanato nga unta kita magpabilin ngadto kaniya nga masaligon. Kung dunay pagduha-duha mga igsuon, ayaw kalimot sa mga pulong ni Jesus. It is I, do not be afraid. Have courage. Ako kini, ayaw kahadlok, pabilin nga malig-on. Amen.